nga ako maos yuwa nga magahatag sa mahigugmaong kalulot sa hostisya o sa pagkamataron dinhi sa yuta kay ining mga butanga ako nahimuot nagingon si Ludo. Mao ni may ison nato na tekstong sa kulubon ng ison. Ato makita din nga atong pagtuloy si Manaan ison may tungkol sa duha ka mga libro sa Daniel o sa Revelation ng ison o pinagayan. Atong natakaw din nga ison sa atong action sa leksyon na daghang mga tao nga maglikay sa pagtuon niini na ison tungod kay matod pa sa mga Kristohano na nag-usik lang sila panahon sa pagtuon niini tungod kay malisod sakton mga ison. Apan ang walaang kasulatan na ison, no? Nagisgot nga kung magbasa ang mga katawhan na ison, hindi nga pasakta sila. Muna'y tingog na ison sa Ginoo na ison. Nga ang mga ministro o mga tao na ison, nagpamatuod na ang mga tagna na ison sa Daniel o sa pinagaya, maoy mga misteryo o tinago na ison na dili masabtan mga ison. Apan natudlo si Ginoo si Kristo sa iyang mga tinun-an ngadto sa mga pulong ni manalagna Daniel mga ison. Nga kining duruha ka basahon na ison, no? Ang pinagayat mga ison gi tun-an diretsa kadto sa libro sa Daniel mga ison, no? Nag-ingon nga tungod sa pagpatuod sa inspiration o tinukit mga tinago mga ison, nag-ingon nga nganong nanahas man ang mga tao sa pagtudlo nga ang pinagayat usa ka misteryo nga dili makabot sa kining tawhanon pagsahod, no? Usa kini ka misteryo nga ison nga gipasabot mga ison o gipadayat usa ka basahon nga